ara ang atong gifts ay ila. Sure ba mo kami palutoon? Oo, ha? Ihurot ka ba? Ihurot! Ihurot! Mana ba Ayaw. pilin mo ka? Ayaw. Ihurot na lakin ka ba yung lakin? Ano pa? Sige! Yun lah. Okay. Ah. Ay, dala yung boy! Hindi ka ba last ba? Okay. Mali mo na tag 100. Last ba ka? Last ba ka? Eh, nila ka ba? Sili bigo, sili. Sili bigo. Ya, sili. Okay, tingnan rin. Kaluna. Kaluna, ayaw. Pani sunod, pani. Pani sunod, pani sunod. Pani, pani. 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 Di pani. Dah kau, dah kau. Mana din. Mga gaon, na naglitson ron. Karo ra mo kitag naglitson Birnis Santo. Bagan usam na lawan bin santo ka. Sabado. Lunes. Nagitungong lang na rog Birnis. Para makakaon ta dada na tog sos nga lami kayo. Di sila kalimot bisag manguli na may magsige sila giskot. Kay magsig panungo. Pakita sa sili. Ala, oy. De ara ang atong gifts ay ila. Muna atong ihatag sa ila para makakaon tag litson. Nakaon tag litson nga gamdam mo nani. Kay og di mong batuan na dugaban. Ala, hilatok na. Tubudo niya kung laway. Sogod naglatok. Okay na yung mga agaw. Ato na yung ibang trip. Ha! Karon mo! Mag-abot kita ron. Tadugaya na kaasal, oy! Una man jud inom ka! Ano mo ting, dugay ka na luto na sa kikiuna na imong ilim nun. Wala o. Tagdawat! Kumbinagod tanan raon! Dawat ha! Dito taron sa ano? DPS. Ta! Mure way termos dito. Last na ko ari upo makato. Lah, tagay po na. Ako sa kadidirin ay ang mamang Ta! Lami ni siya saglag kamunggay. Mura ni Conreo kanang Semana Santa nga nag-asal. Gwapo rin bata. Bata ka lang yun, do. Oo. Nakamang ko na sikreto, no? Sabi, oy. Dire. Sure ba mo kami palutoon? Oh, sige. Oo, ha? Ihurot ka ba? Ihurot, ihurot. Ihurot. Mana ba Ayaw. pilin mo ka? Ayaw. Isa mo kaya sa bulanso. Bulas ko guys. Dali, dali. Ihurot na lakin ka ba yung lakin? Ano pa? Sige. Yuro lah. Sakto giniro ka na ron. Kinsa man ngayon nga pareha siyang naong ni bulaso? Bulaso? Dili oy, pareha siyang naong titing. Oh, pareha ba kada ka? Gwapo siya, oy. Gwapo na Ah, siya. gwapo ni Tere. Gwapo si Gamay. Gwapo si Gamay. Ay ka gwapo, masaka pero nalagay gamay. Are, oh. Are. Are. Ga daghana pareha nimo. Lah. Para lang may kayong paklay nila. Ba daw? Abala mo sumbagan ko. Ano ko sa sili dahil butang-butang. Ilaurot ko. Ano may gamit? Oy. Ang mga alamat na waing nirot ng butang ay. Inugon kayo. Bulaso, taburnok. Grabe, panganla. Basta man nito bantayan. Lain-lain na ito panganla. Hindi mga kabunsalo o taburnok.
Pero amo kay ba sa parehag na nga ni. Apa jam mo kuma? Tara. Kenapa? Oh, Ismail, ngisi. Wah. Purus bangag pa. Lemo ko ba? Abil ko sa una takang. Oh, siya. Sa ako una. Tabang kita para magkaon. Tabang kita para takaon. Dito tumbuyan. Lagyan mo dyan. Day! Ada ka? Diba dyan? Dala. Oh. Horor na rin paing day. Di na ko nusapon kay kuno na lang, di na ko nusapon kay diretso nagkaon. Diretso nagtuon. Luha ko, oy. Wiras malignos. Wala oras yun. Patay kay tuno na diretso. Kung, ano kayo ginumok-mok? Waya mo kaya. Ano kayo ginumok-mok? Ano kita sige na. Usapon na. Usapon. Ay ba, nasa. Right. Live bro ba? Live. Usapon na. Usapa. Igonta lagi, igonta. May tubig ha, may tubig. Pero kumata. Wak man. Wah. Wak ya boyang. Ato ni palayo eh. Dodoy. Boleh nih kau teng manok dari Castillo. Aba, simba. Ngagan. Ana, loto na. Allah. Amigo. Luto na amigo. Ito na, harap naghahang. Yung vlog. Gwapo ro Jericho. Buyag. Luto na. Bos. Luto na kayo na. Luto bocok na luto na bro. Wa pakuha dito. Luto na? Oh. Anda ko. Hala. Lami kau. Sa eskina na pinakagwapo. Ikaw pinakaupaw. Ibulot. Uno, dos, tres, bulot. Tara, Di. Lo, Buwan na bulot. Hangon dol. Bernis Santo. Ug salamat sa kayo sa mga tao nga nihatag og tabang aron makumpleto kini nga among gihimo nga mga kalihukan. Pasalamatan akon ako sila ni Undo, ang Baratlak, nga nakabot sila diri sa among tukaran. Uban silang tampo aron makumpleto kini nga among gihimo nga kalingawan. Amo sa pasalamatan ang mga tao nga nitabang nihatag og busog para maluto ang ison. Ug salamat sa kayo sa mga ilimnon. Bisan kami sa amo pagpaninguha usahay lagi ko ng mga mahan dili na mo. Mabuhay. Maghimo nga pagampo lagi ko naman. Among ipabot ya kanimo pinakila mo sa imong tunak mong hari ni Jesus. Amen. Ngao na. Mengurus pa. Mengurus pa. Ayan. Ini sili. Go. Koreano? Masa bantayan. Paldo.
Pampis mo. Pagbasa. Migo. Migo. Kaon, Migo. Be, pakita ko, Migo. Kana na sili, Migo. Kana, Migo. Kana na ko, Migo. Gamay, pone. Si Panot, di na napapilaw sunod, kinamotos. Kisa sa bulsa ni Panot. Porma na ta, porma. Basta way putos, kaon gutom sila makaya. Ingon si Panoy. Ang ipins ko no, mga opaw. Pirwa! Way bayad, ikatulog ka siya una. Sunod. Hindi ko may bayad. Ano ko una? Na, yeah. Hindi ka tulo. Ay, hindi ka sa... Oh, okay. Ay, dara na yung skoy. Hindi ka na ba last, ba? Okay. Kaya muna tag 100. Last bayad ka. Last. Ay, dili ka. Dili. Sili, Migo, sili. Sili, Migo. Siya, silip. Wala kay email rin. Sabi na kay. Kaluna. Ako na, ayaw. Ayaw. Pani sunod, pani. Pani sunod. Pani. Ulitin, pani. Di pani. Dala, ikaw. Wala din!